nanay ko ha. Ang ay. May adlaw kanyo mga boss. So ato ni po sa itong video rin, yung pagdugay-dugay na ni stock dre ba. Ato ring pagdito ko sa Negros ba, kanang akong Paris. Nyanade si Pretty Vlog diha. Kay nakunaon na biyo ba nga. Maglingo-lingo sa may pamingwit. Namin may sudan dre pero maglingo-lingo may pamingwit kay nindot na ma-explore tagling lugar ba, og laing butang ba. Kuyo minduha. Si Bidili ni raprob ang daan dre, si nindot yun ni ang daan dre. Dre sunahan ay. Awan na diha. Nindot kidaan-daan dra dili kay libaong no. Pero okay ra gyapon, sulit gyapon kayo. Para di mo tagbaw di aghuwat ug nanto sa libaong daan di ato ni transition ba. Ba. Ya rabot na din midre si Ria din paglantaw no Ria. Tumurong nindot nging sapa. Tin-aw man kayo. Pero kadawon na akong balik dire kay dito mami atong kuan ba. Kuan ano di resort ba. Nangita na din kuan si Boss Iñaki ba. Shout out din kong Boss Iñaki deh. Ngita mi guwate diri ba. So diri mga boss, dugay-dugay gid may nakakita kita og ganang kuan diri. Wate kay doon lang uli siya sa dagat. Nya pagkakita na mong wate diri dito pag unahan. Kusgan kay mga wate diri murag nay armor ba, plastin armor bang ilang mga wate diri ba. Una pa plaster ba yang nono sa punso. Di natin maday. So sawa pa nagibaw mga boss. Na day mi diri sa Negros Occidental man daghang kista ng tubo may buong mo diya. Kita pa ng Boss Iñaki dagon sa kanina nakita na mura magtuba nga kanang bahaw na kistanan. Or unsa ba na? Simuta kuno gamay bi. Sa kana ako kabaw kun sa nakita niya mga boss kay ako dito sunahan mga boss tora. Maniho sa gud plaster sa pagtao dan yung taga kay tanaw na to diri parang lisod gini si tao din mga boss kay dili na siya plaster yung bisang taga pa mura na siya magpahok pa dong taas hindi magkob na naman siya dili na ma-plaster din na makaon si isda mao na ato gina sila plaster mga boss nga magkuan gina siya magsungkit pa dong babaw ba para magkakaon gud so katong mga kuan gusto magpatudlo sa pagtao dia di okay ra gyapon kayo inyo or ko IPM sa taga na mo kanang kuan tips ba unsa ang pagtaod ba. So karon ginuman naman tag himo diri og kuan tulo or duha ra man ka pasol akong nabuhat siguro ani. May pasol boss ba pasol. So di plaster ko dito sa atbang kay tanaw ko lomlaw man dito dapit sa kahoy. Nya kay si may mauwaw bin ang mga mananap ya. Di adto din na sila sa ilawom sa kahoy mo plaster. So si Ipoy TV Vlog diri tagituguyan ang niya diri. Ako diri ngita sa kog lawom-lawom ba kay kabaw man nga mahihain man yung mga mananap tan-aw sila nga kuan kanang nay mga gwapo nga mamasol ba mahihain na sila Boss Iñaki kuha din sa siyang kuan ba paboritong vitamins ba bahala lang magkinaunsa di ba sa din na malimtan yung vitamins Boss Iñaki shout out nimo Boss Iñaki so karon diri mga boss kaabot ang mga dugay-dugay nung ta nagpaabot diri mga boss sa tanang kakuano first attempt tagay ko first attempt tanawa di bawa lisod ba kay na siya kwaon kay mapaabot mo na siya kay igana ani mo sa pasol makakita nang usang sumbong na sulti na siya mga kauban nga ito ay kuan dito ito ay kanang paon dito ay gitsa sa mga gwapo mana sumbong na sila magtapukay na din sila makasugod ng kagkagkausa dito na din na tanawa diya itsa tani diribe gwapo sa ginang kong mga kuyog di siya na basta-basta unang mauwaw ng mga isda para nakakuha ni kong nga boss i-replay ka nagkatulo so di siya na siya basta-basta dako sa gay na makakuha kag sugatos kay nana di pa itong kayong popo ng bahawa na mga boss so wala kay bawon sa ng isda man sa kitawag og tilapia tilapia pero napila yung mga isda di ba usa kay kabaw mo doon naman ng kanang sina dagat padung na parat may kani ako na silang nakitaan diha nga nay tilapia ikaduha naman akong ara diha mga boss motos lang gi agni nang akong si TV Vlog si kuan so napaisudlan na nga di sa tantong buslot ba to ra gud igora mo to ba so para pad mabuhi pa ng isda di adto dito sportive ka namang bossing Boss Iñaki ba nawari di kuha na po do muna kong gingon ninyo nga basta makakubit na ginagkausa ug sunod-sunod na kay sumbong tong sa
nga na dito na kaon dito pakal ba or pista ba. Sumuduli na sila. Di na sila maglangay-langay ha. Bitik na po ito aron. Yay! Ibig na palpak di ba ito dagi. Kuan ba? Kasi nakasumbong ba nga gikidnap ilang mga anak ba. Joke na eh. Di na kidnap isda man na. Kuan na siya fish snap. Ang yes ng bus niya kaya nga tawran og kuan ba. So nakabantay man si Ipoy TV vlog nga kuan. Kabantay man si Ipoy TV vlog nga kusog dito di balin na di sa babos kahoy diyon. So karon nga marag simi nakabantay man ang mga mananap. Di marag taw-taw na gini kuan na eh. Kuha nig sunod kay nanago naman to sila. Nauwaw man siya tay pass forward bi kay marag wala lagi simi kakuha ni. Kay na kuha naman na nabulabog naman sila. Wala na may kakuha. So, dili na kusog ng plastars tunga-tunga. Wala lagi ako kakuha kay meron kasumbong na to sila ba. Kini sila mga boss, magsumbong nga irang na sila. Bisan pag dito so, dito ka dungog silang mga tingog. Kabawa bito silang mga kuhan biya. Is makita gani og may tabo na to, marektes sinumbong nga din ba. Inana pa ng mga isda. So, tao na kita dring kuhan. Di kita makakuha ng pagkahitabo Hantod mga boss kay gad tiabta naman ni og laay nga padong na pod ngit-ngit. So naka-desisyon gid mi nga murag kato ra gid siguro among kuhaon. Total nga lingaw na mga boss kay palipas sa oras ba na malingaw sa ta enjoy ta diri sa bagong lugar nga mong gituan ba. Ya, salamat kay mga boss ha. Salamat kay paglimot og share mga boss kay para malingaw pod mong tanan. Alright.